hello, maayong buntag sa tanan. Naa na sad tagaron diri sa kadagatan. O daghana di ay kada kay kadagatan man naa day tas dagat karon. How are you to all of you guys? Kumusta namong tanan? Medyo init-init jud ang kalibutan. So naaday ko karon sa dagat. Balod-balod gamay yun. Balod-balod gamay. So makilingkod na sa diri agay. Makilingkod na sa diri sa cottage, no? Karong adlaw magpabaga-baga sa Tunaw. Makipray sa tag-cottage. Sunahan. So mo ni si dagat karon hindot ang panahon init. So manlingkod sa ta dito hindot dito ko balik ikas kay mubo dito. So di ana mo plaster na ta. Thank you, Lord. So, si Inday, na sa school, ang manang gihapod. So, paano siya dito sa sulod. Balik ko na lang ito na muon niya mga alas 9:30. Mga 9:30, ang balikon si Inday sa school. So, karoon na kami dito sa dagat na great ang Inday. So, for today's video guys, maura to. Daghang salamat. Bye-bye.